Yeah. Bisita ko sa uyab. Ay, Gabi na pero di pud mi out dia. magdugay. Kay Out dia sa mga secret. Ano natin dyan? secret. Secret admirer natin dyan. Secret admirer, secret admirer. Maliwanag pala dito, lagyan na ng ilaw. Oh. Saan? Ayan o. Ayan, ilaw. Ano ba yung ilaw? Wala, may ilaw ba dito? Dati na yata ito ilaw. Wala ah. Gasahan din kong mangga guys. Salamat na rin yung mangga. Hindi. Ano pa niya po? Yan lang, kaon ko sa delivery. Ano na pa para Jig? Ano yan? Hey guys, makabungal ang kamingaw. Parang kamingaw dito sa kusina. Alas 9:30 na guys, hindi. Manihapon ko. Kudyo ang panihapon guys ah. Manihang dinner. Sa kabuk pita. Sa katasang rice cookie. Ang karida mangga. Salamat din sa uyab nga. Naghatag na ng mangga. Yes, mangga oy. Hi guys, good morning. Karde guys, magluto ko among pamahaw. Magluto tada rin ang palaya. Ay madyong tugron guys. Kay grabe mga iro, grabe din sa baa. Diya, kinahanglan pag mong matag sa dyan na karon kay grabe caregiver.
A few moments later. Ay po. 20 pesos. Ha? Prepare na din kung pamahal ni doktora guys. Ang tagtaho. Mahal ta guys. Gikan ako sa kwartong doktora nagatod sa diyang pagkaon. Diyan, makaon ko kay Giver ang pulihan. A few moments later. Sige na tagluto dani guys. Manay undang. Guys, naluto na ang adobong kangkong with tilapia. Maluyo kong doktora ba kay masulubon na sige ginagtot nakahilak ko magsudong ni dyan. Mapagalit ko kauli pero nakahilak na ko kay maluoy ko. A few moments later. Hi guys, maniud ta anja. Ang atong oras alas 3 na karon pa ko nakagawa sa kwartong doktora kay mamalagi ko andari routine nga. Ug wa diha caregiver ang pulihan, ang caregiver kay naligo man. Anja ganina di guys, so ako nag-film pag nagluto na ko dito daan og kanang mamusidan sa paniud to. Ganina nagluto ko gampalaya, nagluto na po ko kawan. Tilapia nga gibutangan ng tangkong, adobo ba. Nagluto na ko daan, kaya rin naggawas na dito sa kwartong doktora, hindi na ko maglayadali. Sa mga to, na pasensya na day mo, dani ang vlog, nga nira pirmi na sa kusina. Diyan ganina, nagtrabaho ko, naglimpyo ko, nag-map ko sa sala, hangtod rin sa kusina. Wag na day ko nag-film, kay nga na magtrabaho ko, nagpatugtog ko. Diyan, bawal malagi mag-film, tanga na itugtog, manong ako nag-film. Pero mo ito yung gibuhat, naglimpyo ko. Diyan pagkahuman, kuhan, hanggi pulihan, nag-caregiver kay nanyud to si dyan, naligo. Diyan, dugay-dugay po siya makabalik, kay maglaba ko pa si dyan singina. Dugay-dugay po ko dito sa kwartong doktora.
alas pud mo hapit pud mo tulo ka oras. Alaw naman ko nin sudat to, hindi. Balik ka caregiver. Hapit naman wala stress. Hindi. Shout out dahil ko ni Ate Janet. Diyan mo inda dyan nga nasa Canada. While gabantay ko ni doktora, nag-chat me. Wala malik ka dyan, nakahilak ko, kay na-recall na ho ang mga kaagi ba. Na mga, di ma dyan natin malika dyan nga natay kaagi nga. Kuan. Di makalimtan, mga kalisod, mga kasakit. Nagkuan ba, na-recall na ho, while nag-chat me. Basta, nakahilak ko. Nakainom-dum ra ko sa mga kasakit sa una. Nakainom-dum sa mga kalisdanan. Nga nakainom ko nga, hindi na makaya. Eh. Pasensya na mo guys sa ang vlog. Puro ni Nansins, naras kananan, permis, restoria. Diya guys, mga dyo kong pasensya di ay sa uban. Atong gipangitaan ko, hindi lagi ko nuboring nga vlog. Di man dyan malikayan guys, nga di maburing kaya. Ang content di aram ko sunod sa bahay. Diba? Huwag na naman guys, huwag makaulit ko sa bahay kay di-register, di malika dyan nga puro inalira. Ako'y ligo guys. A few moments later. Oh. Two, one, go. Wow. That's fast. I get my Yeah. speed. I get my speed. Ang cute ng mga bata. How fast? Super cute ng mga bata. Shubi.